a prayer mga kaigsuonan. Bisag kung sa itong mga reliyon, itong gikmat ang higala, ang pag-ampog inyo na ito. Thank you kay Lord, sinagata ka namo. Salamat sa mga grasya ang inagata ka namo patag-adlaw. Asap lang kita, always say a prayer. Nang malagad sa kaninan, Tifon Morales. Okay, ang sa tampok lang ng katagan ng pagkagad, pinadakin is usak ka, lalaki, o gibata kang duwa sa radyo ng Arellano. Kaigsuonan, ang atong singer, si Pinong. Dili akong problema bahin ni sa akong anak kaglabi kaayo kay babae. Hasta pabayot birahan. O kung anong na problema ko ini, ingon man gud ani ang nahitabo. Oy, Patring! Kasayo ko nimo. Nasit ako Noy Pinong. Oh, wala ba? Tuwa pa gilakaw. Wa pa man mauli. Pero muuli kito ron siya Noy. Oo, siyempre. Mauli yun kay asa pa siya mauli nga mga manayang gipuyan. Oo, pero ang ako ba Noy ba, basig dili siya muuli rong gabi basig asa siya matubron. Ka na may wanak ko ibaw pero ako nga tuwat na lang. Basig mauli ron. Sige Noy, ako lang huwaton diri sa ubos Noy. I know I need to be in love. I know. Uy, Patring! Ay! Ikaw mag-uriyain eh, nagkanta-kanta. Ay, Unoy, nag-practice lang ko para sa buhaton akong album. Naaday kay album? Oh, plaka raman ta to niya. Gihimo na akong album. Sige, padayo lang diha, day. Abig mo guna ako, padayo kung ka. Di man Christmas song ang akong gikanta, Noy. Sige, padayo lang diha, ha? Ikaw na lang atang naitakoy diha, inday kay. Ginuka na akong hari, oy. Unsa man, nakapanihapon ka na. Wa pa, Noy, oy, pero nakakaon ako. Unsa man ikauli mo? Tira-tira. Nakapagay na. Naapanoy, oy, napamagani balikot sa. Unya, dili na lang kamukaon o kanon, day. Kaon lang ari. Sige na lang, Noy, oy, mauwaw man sad ko. Salamat na lang, Noy Pinong. Unya, sa man gyud, dili yung kamukaon. Di apa may paksiw. Ay, ka, my favorite. Paborito na ini. Kaon rin. Sige na lang, Noy, oy, salamat na lang. Paborito ang tanan ako, pero taas naman kong dugo, maong gibawal na nako. Sige. Pero mukaon ka, ingnan lang ko, ha? Ayaw ka, huwag pagsampit na ako, inday. Sige, Noy Pinong, salamat kaayo ni Pinong. Sige, ang likod rin sa sod. Imang kamuday yun, dire. Nahala na lang, huwata na lang siya, dire. Sige lang na Pinong, ari lang ko maghuwat. Salamat. Ay, kaluoy yung taon ning Patring. Nahigugmag yung siyang tinuod sa akong anak. Nay, ngayon di pa abot ang kanor sa mauli. Stilan na. Ang ako lang o buntag na tumauli si Takoy. Uy, Takoy! Ikaw din? Tatay, hinayay mong tingog, tatay. Uy, naarma di ka nga he. Naas patre mo, naghuwat ni Mosgawas. Unsa? Mabitaw, hinayay mong tingog. Iba si mong kadungos, Patring. Words ni mo. Unsa maning imo, ha? Mas Patring, daghan-daghan naghalin na tahibo. Unsa lagi Sa bariha. Unsa lagi problema ninyo? Anong gilikayan man na nimos, Patring? Ha? Kay nakuha na nimo ang iyang pagkababait mo ba? Sa bariha tayo. Uy. Kung sa problema ni mo kang Patring, ato ba nga, ha? Ang iyong pagtinalawan. Huwag ka magdili lalaki, noon. Saan man ako nga? Gusto mo na siya mong iminyo ako. Tutal. Ay, mo naman nakuha buwanga ka. May tulubagon ka na ni ang nagbabayhan, ha? Kung ano mo maglikay-likayan. Hinayan. Wala na ako likay-likay. Tao na eh. Wow, likay. Pero may tago. Tatay, sa hinayan ka. Bukbuko tayo ka, pero muna mo. Ha, ato dito. Ato ba nga? Subara na kung sa inyong problema. Tay, Pinong. Unsa naman? Asa naman si Patrick? Asa si Patrick? Ay, Di mo kipapauli? Watay, oy. Pwes sa lagi siya. Tuano, oy. Di papauli ba di mo? Walagi. Sige tughuwat na mo niya ikaw. Mo, putang. Huwag ko kibaw. Basta paggawas ako, ano siya dito? Usa? Ano siya dito sa gawas? Di uli na si Patrick. Recorded by X Thunder Gaming. Noy Pinong, nauli si Takoy gabi, Noy.
Oh, di na ka. May uli di ka sa inyo gabi. Unoy, uy, ni uli na lang ko kay fiesta man di dinis inyo. Usay pista. Fiesta! Gipistahan ko gabi is mga lamok. Abi na ako kung sa pista. Ay, ginggan tabitaw ka na so na lang dito. Kay payo imong pagkabutang dito. Ay, sagida lang noy, uy. Yusa, kinibangutan ako. Usa man uyab naman si Takoy. Sobra pa sa uyab, noy. Mabdos naman gani ko. Oh, ayuhin noon. Oh, sa to. Mabit na mga istorya ko ni Takoy, noy, aron masabutan na mo ang akong sitwasyon. Hanggang manitaw ka na. Wa man nagsulti. Na problema na raba ko ininoy Pinong. Kay, ug mahibaw ani sa akong nanay ug tatay, siguro mang yung mabitay ko ani. Uy, kuya ako. Oo, kay wa may kalibutan ng ako mga ginikanan nga mabdos na pati ay ko. Yusa, pala naman kabuhan ka ng imong gisabak. Muli man na ni hapit, noy. Ha? 5? Oo, mahadlok naman ka ni kumuli sa amo, noy. Unya nga ni uli man kakagahapon lagi. Mas mahadlok man ko sa mga lamok dinis inyo. Ha? Hindi ko ibaw alis ako mga ginikanan. Kung dili ko nila bitayon, labing siguro palayason gid ko. Kunya o palayason ko, asa naman lang ko paingon. Ah, sige lang, Inday Patring. Ayaw ka pala ka o palayason ka. Lawaton ta ka gani. Siguro man kang tako ng bata ka na imong gisabak. Utaw, noy. Uy, kang takoy tao ni. Ay, kung samro ni mo pag siguro, aber. Wa man ko magpiyong. Nibuka man akong mata niya. Siya mang yurt. Oh, usahan? Mauna, noy. Ala, sige. Huwag na lang dito ang imong sapot. Mga silina, o sa padiha, o pananglit palayason ka sa imong mga ginikanan. Kay, lisod man sagkaw, pasagdan ka na mo. Aw, ako raman ng apo ka ng imong gisabak. Salamat, di Pinong. Usay no'y pinong. Ah, Sugod karon ayaw na pagtawag na kog no'y pinong, ha? Tatay na. Bungi ka, di ka kadungog. Kadungo ko. Naaraman di ay na. O, ito ka magsulti na ko gabi katong Ricada. Mauwaw pa mong ko makisulti ni mo ato tay. Mautong si Takoy lang una ang gusto na kong pakisultihan. Nasag din na lang. Basta kay sugod karon, ano na kadinit mo pauli, ha? O ganahan ka muli sa inyo, aw, niya palayason ka, aw, diretso pa din pauli balik. Salamat, di Pinong. Naibaw na ko nga nagsabak na dahil si Patreng sa anak ni Takoy. Wa ko magbaduha sa pag-ingon niya nga, ano na lang sa ahong mamupuyo para maatiman sa namo siya o ang iyang isapak. Kay ako ko ng apo. Mao to, unya, sa kadlaw niya na. Salamat kaayo ni Pinong. Sige. Isunay mo mo sinina dito sa kwarto ni Takoy, ha? Unsa man na nanghid ka sa imong inahan o amahan nga ni ka matuog o anhe ba ka mo puyo, Ay, wag ni pa nang hiray ang ako, noy. Uy, dili ka na mahimo, inday. Kasi kami yun ay ikihay noon sa mga ginikanan. Abi pa lang, ikidnap ka na mo. Ayaw lang kabalakan, noy. Mauli ko sa amo. Nya ako silang sultihan sa kong sitwasyon. Kung iladyo kong palayason, ang mulayas dayon ko. Ug anin ako mapuyo uban ni Takoy, tay Pinong. Nanalo, sige ka na mo ibuhata, inday. Aliyaniya ka bunga, magchachacha, ang nagumay niya haw. Animal ka, ha? Mao na ni resulta sa imong kakundatan, ha? Tanawag ko sa inyo tabo ni mo, be. Niburot na kambuang nga ka. Mas may pagbalon o burot kay pwede pa tuslukon. Hikal tong balon. Tay. Utay pa kauwak lang, ha? Layas, ha? Layas na. Layas din, eh. Dili ko gusto nga makakita pa sa mong naong dili sa ato. Layas! Huh, ug bahala na ka ug asa ka pa dong. Layas! Animal! Man nabitaw. Sige na! Layas naman ko. Tuan namang ako mga sina dito sa ila. Oh, mayroon! O sa? Kasuhan na sa imong reaksyon, tay. Uy, wala na impact, tay. Ug doktor ta ka, ha? Para doon na impact. Ayaw lang sad, tay. Sige, uy, malayas na ko. Arin ako, bye! Pila ka wala sa dayong kadahnay. Huwag mo palugit, ha? Oh, balik. Balik. Oh, nga nung balik ba ka, ha? Mga ikapamliti na ko. Oy, suluhan ay. Huwag ko'y kay ikahatag yung pamliti. Na ako ikapliti. Para taxi pa mga gani akong pliti. Nibalik lang ko kay tugunon ta ka nga kung doon na gani mo anhi nga turko maningil sa akong utang, ikaw niya ibayad adto ha. Biyaba ka! Oh, imo bitaw akong gipalayas. Ikay bayad ato. Bye. Oy! Animal industry! Patring! Ikaw bayad ang imong utang, oy! Ikaw bayad, ha? Ay, pagamong day, oy! Huh! Inahak! Maayo kay may uli ka sa iyo, Takoy. Oo, tay. Takoy. Uy! Patring! Oh, dong takoy. Alin ako papuy ulit tay Pinong. Tay! Si Tio ni! Oo.
Ako yung napapuyo ni Patrick Dinis sa tumbay. Tungod kay dili ko gusto nga mamahimong bastardo ang akong apo. Ha? Kinahanglang matiman si Patrick Dinis ato, ha? Tinagsabak naman na siya sa imong anak o akong apo. Turo mo! Tinamay mo, tay! Tinamay mo! At sakal! Recorded by X Thunder Gaming. Manig sabi! O ganong dili, man, ha? Nagsabak siya sa imong anak. Unya, dili di mo imo na nis. Lagi mahimo, tay! Hello! O ganong dili, maguno mahimo, ha? Tungkol kaya nila ako mabuyos, Dokring! Usa! Oh! Kadiyot! Day, Dokring! Day! Dokring! Usa ko ni kalaki hatakoy, ha? Nang tayo mag-ipon ni si Takoy. Usa! Oh! Andin ako siya papuy adis ato, tay! Unya ako, saan naman lang ko init ako'y nagsabak na po ko sa atong anak. Saan mo na? Nagsabak na sa ko. Ang sayangan! Kung mablos mo sa ko. Huwag may katungod pag ko mamupuyo din Kani, o kung mo takot ka namin mo damo-damuhan, oy! Usa mo nito ka! Saan man ni Takoy, uy. Na, di na ba ko masugot na dili ko makapuyo din eh. Labaw na ko. Mablos gud ko god. Mablos pa sa ko. Unya ako! Saan naman lang na ako? Magunta naman lang ako. Anak ko na ba yan yung... Anak ko may kong ng gasto ni mga animala ka, ha? Saan naman lang na ako? Usa! Ayan lang binuang takoy, ha? Magpakamatay dyan ko, ani! Kabakos among anak, mabdos ko. Ako mablos ako. Ako! Mabdus mansat ko! Bayot. Nahihawar siya! Makagubot na akong makagubot. Basta kay dili na ako masurinder na si Takoy. Ako lang siya. Di nyo ko masurinder. Nakasabot mo, ako lang siya. Ha? Kulutahon tayo noon kang bayuta ka! Usaman! Mabdos po niya ka! Nakapon, pero nakuhaan lang ko. Oh! Panghilo mo! Panghilo mo! Ay, mauni ako ang problema. Kaya nitagan marama ko sa catering. Karon, duha sila nga naa sa mupay. Si Lokring o si Patring. Parehas silang dili pinakaslan. Parehas po silang mabtos. Karon, kinsa Manila ang akong dawaton na maoy himuon akong umakad. Nga niya apay bayot nga mabdos po kuno siya. Samok-samok ka ni bayota. Paliho ko na tambagay ko ninyo. Unsa man kung kamong pasultihon, pinong. Lord, thank you, Lord! Ma'am, good morning, ma'am! Sa tanan nga na mati Mami, nga salamat sa tanang mga namati na ito karoon. Ati Pres, salamat kayo sa tanang itong kayo suunan. Labi na sa mga tao nga. Ano man. Pero, murag, di ba nagkutaw pa? Naghato taon siyang mama sa hospital. Amo ba? Oo, di ay. Tuwan taon yung mama sa hospital. Bili ako nakutaw, Gams. Ay, ikaw nagtuntaw. Ikaw nagtuntaw lang. Dili, sa panyawan ko, Pimex. Nalab sa kunis, panyawan man po. Nga ang sa mga dagko sa panyawan ko Fimix mo rin abis kayo sa mga tao ni Kuya Nagpipito. Good morning mo diha ala. Inom tag don pepe og mga ganahan mo mga bata pa mo hunahuna inom og don pepe diha. Pero ang mga dagko nung hunahuna matsud na ato inon ang said panyawan Coffee Mix. O nya sa mga tao po ni Dudong GR Pipito, thank you kayo. Nga si Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Ibon, Kasmer Araw, ato ni Ibon Abapo. Good morning natong tanan. Talister, good morning mo dita. Board Member Yuli Daan. Talister anak ni Noitiban ang usas mga kutsiyal nato sa Talisay. Thank you kayo. Salamat kayo, Ate Pres. Okay, ug pasalamatan ako sad ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka daw ng Sid Panyawan Herbal Capsule, Sid Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sid Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw si piyata pag inom tada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo maog gyapon, usa gyapon ka kapsula sa Sid Panyawan Herbal Capsule imong una kamukaon sa imong paniudto. Maog gyapon inig kaon nimo sa imong panihapon,
Inom na sa kadaan ng gusto ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema bahin sa kidney o UTI. Di na mo ang mabalaga tungod kay dunanain makapaalibyo, makatambal, makaayo ang itong gidbati bahin sa kidney, kini mo ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan po natong makiksuunan nga migamit sa ato ang Said Limit Oil, thank you kayo. Nasayod mo unsa kagamitan sa ato ang Said Limit Oil nga the best gyud tayo sa atong paduhot, pamaol, panakit sa lawasan, varicose veins, katul kuto sa kabataan. Ingon man ikay ta sa ringgis ato ang Said Limit Oil nga anar nato mapalit sa butika, di ba kuya gili? Mga higala, hinumdom. Ito mga higala, sa butika rin kita mo palit sa atong tinuod nga Sid Liniment Oil ha. Balik-balik ko nila na ito mga higala, para di ta masipyat. Tinguan na ba gams? Tinguan na ba? Kuya kayo muna mo palit ta mga higala at ito kita butika mo palit sa Sid Liniment Oil. Ang epektibo nga plus. Paano gina anto na sa butika, wa ginas gawas. Okay, butika, di kali gams, ato ta sa Facebook gams. Nabistahan na to ang page Sid Marketing. Yay, type na to ang Panyawan Herbals. O may galayo, kalimot nga ato i-like ang page, no? Nga, makita dito na ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee, mga igsoon. Shopee. O di ba, Lazada ba? Saan nga na? Lazada ba? Lazada. Ano? Muna siya, mga gala, ato butika lagi do. Di gali ato sa mga ato sa Shopee, Lazada ba? Ano? Muna siya, para di kita masipyat. Ang sediment oil sa butika lagi ang tinod ato nang gibalik. Muna gigamit ni Rami. Si Rami gamit ko sugda Rami Kulina mo gamit talaga. Oh, sa upon ba? Rami Kulina. Labi na sa kasawa nga si Dayan. Ya, si Richard, pag yun siya ng haplas paglakaw, hapit man sa mo galamang Diyos. Bago pa yun haplas sa sediment oil. Richard Damili. Liga. Katubang mekaniko ng ini kayong mga pasmigon ng mga labi multicab. Wala kay dilo largo. Oh, wala sila yung mga multicab. sediment oil permi dada. Nya nasa kuso kay maminaw na to gams. Natigabit sa di sila gams. Mga kuso na to maminaw. Si Wilma Ilanan. Diya sa Birame Extension Guadalupe. Wilma Ilanan o si Edsel Hidaro Iliga. Kini das Wilma mo din sa kuso kay radio ko nga to gams. Sa Wilma Siluing. Muna si tagiya si Wilma Ilanan biliban ako. O sige, thank you kayo dahil sa FC Pupilina ko niya. Gamit ka sa atong sediment oil. Birame Extension Guadalupe, Cebu City ka. Aga na ka na? Dito ba? Oh, muna siya si Maritsob say, amigam sa kani Maritsob, muna kauban din nila Zumba. Nga muna siya ni ko. Okay. Yung sa Suliga Mix Group Family. Okay. Nagkagay salamat ha mga igsoon sa pagsalig na to sa atong Said Liniment Oil. Thank you. Thank you! At ang mga tigamita sa Said Celebrity ko TV Resolve. Labinas na utanan ako kagahapon pagtambong na ako sa ilang prayer meeting din ha. Dapit sa Kalin Ay Oslob Cebu. Sister Omiping, Sister Dura Omiping, yung marasab ni Sister Manning, Sister Set Sarino, o sa atong mga kabana yung Sister Apling Kasiyo sa Kubong Dako Oslob Cebu, Purok Makupa. Ang inyo ha pag-ato sa mga prayer meeting, sinili pa kamumuadto kay mga ligo kitang sayo na ng kapuntagon gamit ang Said Celebrity ko TV Resolve. Ano na kini mga sangkap luto tayo ng papaya extract ng mga sa mga moisturizer para magpabilin kitang younger looking o cutis artista. Gawas ng puti kita, magpabilin kitang gwapa, no? Dili mailahan ng mga edad na kita. Ma-maintain na to ang gitawag og younger looking sa kunang ingon. Gamit lamang ang Said Celebrity ko TV Resolve. Apan katong utanan ako kagahapon sa kung kikasugad diya sa lungsod sa Uslob. Pangutanan lang mo sa butika, ayaw man na naay gisuro-suro gi-offer ninyo dinahan nga basig mo nga barato ra kini, pao kini nga original. Pangutanan lang dito sa butika para dili kita masayop. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender ato karong adlaw Si dulya. Tatay Pinong. Pinong. Numdum lang ko aning Tatay Pinong Tatay Martel. nimo? Akong amigo kayo. Siguro ba taon ni paminaw na to si Pinong Martel taon. Good morning mo diha, Engineer Pinong Martel. Nga kanunay yun namati sa ato ang programa diha. Thank you kayo. Thank you. Kunya ang problema ning Tatay Pinong Ate Pres, kini ang anak nga grabe ka palakiro. Grabe kayo. Hangtod nga nagkadaog nakada silang baing og mabdus. Kay maoy pakaslan karon niabot ang usa ka mabdus. Dagana no? Nga maoy ko yun siya kinahanglan na siya pakaslan gyud kuno. Niabot sa ang usa ka bayot. Mabdus ang kuno siya.
Mao ni problema ron niya, unsaon man ni nako akong anak, daghan kay niya gibinuang ng babae. Unsaon ni Ate Pres? Gwapo tingali na iyang anak, Gulya. Gwapo mo ra si Gili Dilmar, batan ko Oh. gwapo Ate Soy. Si Gili Gilmar. Gwapo din si Gili sa Kuya, Ate Pres, batanon pa. gwapo kay taas ug buhok mo ra sinisiya ka ng BG sa una. Oo. Mo ra mas- si Barigi ba? Yaya. Amas ka na Mao na mga babae niya sa una, silingan niya tanan, hapit-hapit yun na niya kuha. Mao ba? Hay! Juicy. Uy! Uy. Juicy ka to sa kakuan ba taga Surigao. Gusto ka patay ka? Ako na ipapaw nila gang sa dili tagwapo, hindi tagwapo. Ako alaga. Ato na ang wali sumbol. Sumbol ka na. Uy, sumbol. Ang grabe ni Gili Dilmar sa una to pres. Balik ba? Ano sa tapinong? Matol pala, matol pala ging Sir Rex lagi sa Gili, manyak na. Allah, uy. Patay ni Siri. Si Rex, lagi yan, ginit ang suba. Asa man kapads? Nalapads. Mao ni yung problema, ati pres, usaon niya ang anak. Oh? Bam! Unsa may kitabang to ani bam? Naa ba kayo mabasa diha bam? Mga kato, parte ani mga lalaki nga himabahay kayo. Daghang mga binuangan nga mga babae. Unsa man be? Makagaba ba ni bam? Naroon may bayar tapin na. Ari ta diri sa Panortihon, Kapitulo 22, versikulo 14. Okay. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon, usa ka litag. Oh. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon, usa ka litag. Kinsa may bigaonan ni bam? Ang Karon, lalaki o katong mga babae? Ay sa, Okay. wingon siya nga, wa man ko tintalag bigaon, wingon siya. Ah. Apaan, ikaw nga mahintong dangingon diri ay, mabitik ni ini ang mga gikasilagan sa Ginoo. Akong magpasabot, unang linya, ang pagtintal sa usa ka bigaon o sa kalitag, wingon siya nga, wa man ko tintala, ako man gusto. Ari ka sa kaduhang linya, mabitik ni ini ang mga gikasilagan sa Ginoo. Kung imong sabton kani ikaduhang linya, kung nagbuhat ka nining maong mga gibuluhaton, nabitik ikaw, unya, miyembro di ikaw sa gikasilagan sa Diyos. Sa ato pa, kung nagbuhat ikaw ni ini maong buhata, usa di ikaw sa mga gikasilagan sa Ginoo. Nagto di istorya, kining iyang gibuhat na hugdod og pagpakasala. Kay gilumpong man niya. Tinoda. Gilumpong ang mga bayi, napay bayot. Hoy bayot. Karon, ang iyang problema atong basahon unsay katapos ang Pero bam, problema ha. di na pa words siya sa Biblia bigaon? Pero kung gibasa di ay. No na. Unsay buhaton na ko ani? Paliog. Unsay buhaton na ni? Ha? Samok-samok lang ning bayot ha. Sabog. Di apil man mo kaliwat. Ayo. Na-apil man mo kaliwat ni. Insa na, parehas pud silang mabdos. Duha sila nga nasa mong balay, si Lukring o Patring. Parehas silang mabdos. Niabot pud ning bayot, totoo na. Kuan ka ng panlabasan dito bayot. Ay, nakapil diha ay. Ang kaning duha nga mabdos gulat sa ato pa ang kaning giilahang gisabak. Anak jud ni dugo gud ni sa iyahang anak ni Pinong. Pinong. Pinong? Pidot. Pinong. Pinong. Oh, so imo ning apo ni Pinong. So Imo na imo apo ni ni sila, imo ni silang mga apo. Naduha ka book na. Duha man Duwan ikaw. ra ba kanoy? Nikilanan ka gapo. Oh, hinanglan kag apo. Karon, kisingan siyang anak lan. Sa diha. Si kisingan siyang anak kamurag si Lukring, Patring. di katong laki atong anak niya. Oh, ang laki. O katong nakapamabdos. So, Ano niya? si Takoy. Takoy, Takoy. Takoy. Si Takoy. Karon, ani Pinong, ang imong buhaton na ani, pangutan-an ni Takoy, o kinsa man giiyahan ni duha ka buok ang giyang ipanabdusan. Di, pagkatanaw, iya pagkaga. Oh, mutan na wala. sa iya ba ni, no? Oh, mutan na sa kay basi pare nga nis gingon nga kanang ako gipaan ko nga kuyamahan. Naamo ko na nila ang uyab kag isla. So, umusulod na gana ang laki. Oh, pangutan na si Takoy kung iya bigyo ning batang kasabak aning duha ka babae. Karon pa nang litaw nung siya nga siya mo'y amahan, nganong gilumpong sa nimo ning duha. Ang ka takoy. Oh, pareha man dito pabusa ko amig gagulyat. Ano yang banaw sa karet security guard. Nanganak siya karong adlaw. Ang Nang katong security. ang asawa. Ang asawa. Yang ba na security guard? Ah, kanyo Nanganak ang siya security. karong adlaw. Nanganak sa usa ka babae dito sa Kamutis. nga? Hindot no na? Dungan. Oh, dungan. Pero pag naong ati pres. Mama, Pregnong. may Pero tawa. laki na dungan niya ka na pregnong. No ba? Oh, karon sa Dili diyan. na ba true story na imo? Oh, karon dang sa diyan po na ang mga anak. Ang kaning anak dito sa Kamutis, nag-message kay usa malagi na social media, nag-message so lagto istorya, ni sorry sila dito. Gawin? Oh, Kasabot sila. Oh, anak sa gawas. Kaya sila naway, gitor sila. Wala Dapat ano sa
dili anak sa gawas ang usala. Kato nga sa gawa, to sa kamotes, na mag-sila komunikasyon, nagkita, nag-imitar sila, gisuro sila, gituro sila ng mga ninot na talanhaw dito sa kamotes. Lulat ko istorya, nagkailanay sila. Nindot, no? Karon, kining duha nga ni Nabdol, ang putana ni Gili, nagpinong, ingong anak pangutana kung siya bagyo'y amahan. Kay kung pananglitang nung siya may amahan, gadungan man ning duha, asa may iyang pangasawon. Dili dahil nga asawa ang usa. Dili. Puro na anas ila. Puro sila nagipangka niya. Pananglitan, kung muingon siya nga, kaning usa kay dungan man ning duha, pananglitan maingon siya si Patring niyang pangasawon o di ba si Lupring, ang usa may halang suportahan. Ano yung mag-agi? Kana kung musugot ha? Dili mag-iskandalo. Karon, ug maingon nga ako'y una nga gipapanabdusan, pila man kaadlaw ang una or buwan. Niturok ang bini mo sa baktan unsa man day Pebrero 14. Ang kalimot. Pero sila duha katong mga babae dungan-dungan o panganak. Moigingon nga gipanabdusan napunta na kung kinsay una kay basi mingon gipanabdusan si Pebrero 14 karon sa Marso 1 so una rin usa. Tara sa ikaduha. Ano, Mabs? ikaduha. Mabs, kasi gipanabdusan. Mabdus dong. Pamabdusan. Dahil nga mo salot itong boto. Karon, ang pangutana, kung makapili na siya. Naigugma ka bang tinunan ng babae mong napilian? Oo. Karon, ang katulong pangutana, di ba na siya magbugno diha? Pagsabot mong tulo, pag-istorya Wala mo. pala baybayot. Di pa rin. Saan mo? Pawala ng bayot ay. Sagdil na iya. Balik klaro na iya. Gano'n man, imo man kaliwat. Balik klaro ng iya ha. Sagdil na iya. Gano'n mo, mabdus ay siya. Nangyalan na sa utang. Paglaro din ha, og asa jud gugman imong duha, unya og asa kay pagsabot mong totoo diha. Pananglitan og mingon sa ati pres para way gubot. Nay pinong, pananglitan mingon imong anak awasi pangasawon sa duha. Okay na. Anong patas? Oh. Aroy gubot. But way kwan ba? Way makahimo Makaangkon. makaangkon. Para patas aruay samok. So istoryahon nimo sila. Kay gubot man kayo, kaya Mauna. pili uli. Aron way samok hindi dili makakuan ang usa kay luoy pugtugo sa pilian, di ba? Si Bako niya ate preso maghikog to. Mao. Karing usa. Paywa na lang. Pag istorya mo diha, pananglitan og para patas, suportahan lang niya. Ano ha? Kabata, kaya aron di katuguang nimo ang imong anak, mangita man gyud nimo. Mao. Alala ni Pinong ha, para mahusay, pahukma ng imong anak, dili ka mo'y maghukom, siya mo'y pahukma. Kinsay iyang pangasawon, kanibas patring, kanibas lukring, o kalibang bayot. Papiliya siya. O watanan, musuporta lang siya. Ano na ay mahikap na ay makaon ang bata, hindi ka dako na ay bata. Unya bali, padalitan piliun yung bayot, bayo saan? So dili siya ganahan o kanang doon na sa liwat. Hindi ba tinod naman doon siyang bayot? Hindi bayot mabdos. Dili na naman sa liwat pero dili makasaloy. Bayot. Pauli sa inyo, mayroon pananaw dito kamuti ay. Dampagan ng Pero ma'am, ang namon tag silingan kanang bauyaw sa batan-o dito sila pakasal gawas. bayot. Oo, Dito sila Namay na na. Bayot. Lalaki, Canada sila pakasal. Uy, wala si babae ko yan. Wala. Ako na yung pag-umang ko tumboy. Ipagkasal ito sa was. Tumboy. Gawas. Di na ko mo-comment, anak. Dili man ko mo-uyon, anak. Ikaw, tinuod na. Dili ba pag-unsa, dili maayo? Ato katong gipangutan na ka nga nag beauty pageant mo nga unsa imoy kasulti. Unsa to ba? Sim 6. Sim 6. Sim 6, mabit sim na. Mo yun ang yes. Ang uban ako dudi. Ako dudi ako king nagaw sa may kapuslanan nga nung makipagkasal man ko nga di man ko makaanak. Correct. So man yung tuyo. Umayon kang companionship. Okay na. Ilang tuyo bam kay motor og sin, mauri na. Motor og sin. Wala ko patama yun. Karama naman na lagi ka naman doon. Wala ko ang puzzle, Tihon.